Daghang tawo sa tibuok kalibutan ang nanginahanglan og tabang. Bisan gani ang atong mga kaliwat, napoy nanginahanglan. Natural nga gusto nato silang matabangan para mugaan ilang kinabuhi. Pero dili sa tanang panahon, tabangan nimo ang tawo. Wa may dautan sa pagtabang, pero way mausab kung ang imong gitabangan way gihimo para mausab iyang kaugalingon. Sige manggod natong nadunggan sa una pa, hangtod karon na dapat motabang ta unconditionally og dili ta mag-expect og balos. Tinuod man na, random acts of kindness can change a person's life in many instances. Pero undangi imong pagtabang sa tao kung wa niya tabangi iyang kaugalingon. Sa sige nimong tabangan ng tao, ma-fix o ma-close na iyang mindset. Di na mo lihok, di na mo function iyang utok. We were taught helping people is the right thing to do. You need to unlearn this popular belief. Awaragod, nakay duha ka kamot. Kining isa para sa pagtabang sa uban. Kining isa para sa imong kaugalingon. Kung ihatag nimo ning tanan, wa nay mabilin sa imo. Mawala imong panahon, kusog ug kwarta. If they don't think your time is worth any value, then don't give them time. If people don't care about you, you shouldn't help them. They don't deserve your help. Ayaw silang tabangi kung di sila gustong magbago. Moabot sa punto na kapuyon kag tinabang sa mga tao nga way effort. Dili makakaton ang tao sa iyang binuhatan kung permi nimong gitabangan. Pili atong angayan tabangan. Respect them and allow them to make their own choices. Di nimo kayang bag-uhon ang tao. Sila rin makabuhat ana, pinaagi silang kaugalingong desisyon. Undang nagtabang kung toxic ang imong gitabangan. Namoy mga tao nga gitabangan na nimo, ikaw panuon ang naay kakulangan. Ikaw panuon ang ma-stress. Importante ang mag-offer og tabang sa mga tao. Pero di na pud maayo kung ang tabang mao'y makapadako sa ilang ulo ug mag-abusar na noon. Mawala imong peace of mind. Ayaw sila tabangi kung di sila mapasalamaton. Kung ang imong mga tabang o effort wala napansin o wala nila gi-appreciate, syempre masakitan ka, mawalaan ka gana. Mas maayo pa nga undangon nimo ang pagtabang para ma-realize nila kung unsa ka importante ang nawala. Ayaw pagtabang kung wa pa sila kakaton. Kitang tanan, kinahanglang makakaton. Daghang leksyon nga makuha nato sa kinabuhi. Kung ang tawo sigirag salig nimo, di na pud na maayo. Di sila mo uswag kung naa ka pirmi. Aya ka mo tabang, pangutan-a sa imong kaugalingon kung nakatabang ba ka sa ila o ikaw nanuoy ni babag silang pag-uswag. Wa ko ningon nga i-abandon sila. Akong buot pasabot, patilawa pud sila og pait nga kahimtang sa realidad. Ayaw pagtabang kung giabusaran na ka. Inaana manggod ka sa garang mahitabo, di ba? Once nihatag ka, mag-anad na noon. Dahil pag undangan nimong hatag, masuko na dayon. Sakit na nga kahimtang, kanang negatibo ang baylo sa imong positibong binuhatan. Most people who take advantage of other people's kindness are simply selfish and ungrateful. Ang gusto lang nila kay mukuha. Sama gud ang mga tao nga mangutang nimo, dayon dili mo bayad kay daghan daw kag kwarta. Gamay ra daw tong hinulman nila. Di ba grabe ka toxic ka pangunahuna? Practicing kindness means extending it to not only others but also to yourself. Be kind to yourself by setting limits to what you will do and will not do for others. Undang nagtabang kung walang-wala na ka. Namagoy uban nga magpakanaa bisag walang-wala na. Mahadlok sila kay basin masuko tong mga tao nga wala sila ikatabang. Kung emotionally o financially drained na ka, ang kuna nga walang-wala na ka. Ikaw ang magkasakit sa pagbitbit og negatibong sitwasyon. Remember, taking care of yourself is not selfish. It is an act of self-preservation that allows you to be of greater assistance to others in the long run.